Hello. Hello! Guys, na-hospital ko guys. Sa pamaning YouTube. Hello guys. Sige, ano na ang mali ha? Katingki ata oy. Ay, ginoo ko. Napakang gago dito. Ay, igagaw niya di ay. Libang siya. Ayaw pala. Ayaw pa luya-luya. Ano sa matong mata na dong? Ano siyang mata nung luy-luy na yung mata isa? Oh, amin na kung naluya na. Buyag lang. Gusto do'y alalay. Uy, ala, ang kuan. Lain mo na ko. Di panog na sinuwa. Ayan, tuba! Ayan, tuba! Lumok na. Ano ba? Di ba ka niya mauuban eh? Si daw. Di pa po lang nuwa. Uban lang mo. Uy, na ako si Dumi. Uy, na inig sa balay. Unya! Lumok na. Ano? Di ba inig uli na lang sa balay inig kuan yung. Ang ginako mo. Hindi lang yun. Yaan ko rin. Di ko na diyan ka nang kuan. Kini ugubal pa sa da. Ikan man siya. Di tulok bro eh. Eh, Tulok na eh. no, dabi. Hausa na Twitter ako No, na. matanaw ito. Ano, kachis muso pwede mo. Eh, Tama ba? Bro, jig munggoy. Oh, wala kay ano anak eh. Nana asa man. Tunok na no? Sakitan man siya. Dili. Ay, ayo sana ko na. Kuan na lang tubig ana naa. Di gani no. Kubal man gud ni. Kubal man inuha di ay. Kubal man na nya murag nasulan og kuan ba. Kuan nag tubig. Kasi masakitan na pud siya. Ay, ganyan kay sakit rin. Kubal gani no, kubal. Kasakitan siya. Sakit din mo ah. Ayun, nilagti kay kubal naman. Wala ka, basig mo na nakakalintura ni mo. Ah, UTI naman gani na with sutisip yan. Yun mo. Biskut akong kono yung amano. Bahala ka rin. Ikay ko nito. Hinigar. Ginisero eh. Tawagin hanggang diya! Hindi mo lang din. Bahala ka rin. Tapos yung mga naong Ay, sige ma, tawanga! Di, basig nila. Tuwa tayo ma! Tuwa dayon! Na, nagkuhan ko na. Nag-live ko sa kanya YouTube. Guy! Ma, sige na ma, tuwa dayon! Pero nasa ka mo pa. Gamay na kignaw siyang konbo. Kasi lang niya na stress. Alam mo. Di, pas sa nagkikino. Hi! Bukan ako na magkuba. Kapit na lagi mahulog, kinuha mo. Ulo sa'yo? Uy,
Bawal kayo. Maka-UTI mo na. Ang tanan niya, anong sumusumay mo rin, magnangala, uy, naunsa di ka sayron. Maka-UTI rin nga ay tuyo. Grabe ka tuyo. Lamig din tuyo na. Di naman daw tuyo. Saban pa ta sa kuan diha. Ate ako sa sayron ay gikuan na nagikod ka ng kuan. Di injection na ganina. Kana ba kana? Oh, oh dia. Wala ka na. Tarong ba? Wala. Tulog mo siya. Ito lagi. Ano ang si mama? Si mama. Init siya, init. Tabian mo yung mga kasinitihan niya. Tulog na. Dapat si inom tubig eh. Sige, Hindi pa, mauli sa ka dito. Uli sa ka dito. Lete, kalas. Wala kita ka ninigi kwarta. Tagan na harap na. Karon ba ko kitigaan? Wala mo siya. Wala mo siya sila. Unsa man sayron? Kasi nagma ako sa gaan. Yung giyato ko 300 ay hurot na eh. Hindi, pagka-uleri kay palit. Unsa sayron? Yang Wala nga. mo yung maligya doon. Gani wala na yung namaligyan na nihawa na sila katong kuan no. Mga Sa, dira sa kuan, Yung madisgrasya ka ba? Ano sa bataan dira eh? sa park, wala na. Mas maayo pang itlog. Oo, gani. Dili nga sa park. Itong ginatuan na to mo ba? Dito sa Okay, so review ko na yun. asa. Dili daw. Sa dili palengke. Wala naman kitong kwan. Ah, Dili. okay. Hindi damol. Ayun. Hindi ka mga ano. Ito ba? Hindi ako galit isilip ice cream pa rin. Sakita, uy. Hindi ka tulog ko ba? Sakit, uy. Asa dapit? Asa dapit na? Na-text. Na lungs. Na lungs ba? Uli-ulian naman yung naong. Hindi na kay Luya man na siya.